Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya na kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo. Ugon niya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang mga trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko ra unya ang mga mangangani. Ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugko sa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamali." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga igsoon karong adlaw or karong buntaga ang imahe sa Berhen sa Antipolo nga miabot kagahapon, ibalhin na nato sa iyahang sunod nga pag-adtuan. No? Pero ato ang paningkamutan mga igsoon nga sa pagbalhin sa imahe sa Berhen sa Antipolo or pagbiya diri sa atuang parokya sa shrine sa Berhen sa Regla, hinaut unta nga ang iyang gibilin kanato nga mga hiyas dili unta mubiya magpabilin kanato diha sa atuang mga kasing-kasing. Kagahapon sa pagsugat sa imahe sa Berhen sa Antipolo dito sa Mactan Airport, ang tanang parokya excited kaayo tungod kay ang iyahang expected nga arrival mga 6:30 or 6:22. Unya pag-abot na mo dito sa Mactan Airport, nakagawas mi mga almost pasado 8 tungod kay ang imahe ni Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje ni abot na nauna na kanato. Kagahapon sa akwang pagpamalandong, before ta misugat sa imahe ni Berhen sa Antipolo, si Maria nauna na kanato. Nagpabilin kanato, ania na kanato. Ang pangutana, akong ipangutana ang akong kaugalingon, or nindot po kini nga pangutana para sa atuwa. Si Maria nga miabot na una kanato sa tuwang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, atuwa na ba siyang gidawat or nadawat na ba nato siya sa atuwa?
tungod kay usahay kung makakita kita or makasaksi kita sa maong imahe, mura ba o maupay pagkahimamat kanato sa maong imahe sa Birhen sa Antipolo. Kini nga pamalandong mga igsuon, nindot ni kinapaminahon, tungod kay ang pagduaw sa maong imahe naghatag kanato og nindot nga mahingahiyas ni Maria sama pananglit. Niadtong kapistahan sa Immaculate Heart of Mary ang Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Alberto Uy, naghatag og nindot nga pamalandong ug mao kini. Mary, before Mary spoke, she listened. Before she acted, she pondered. Before she followed, she trusted. Nga sa ato pa, sa wala pa musulti si Maria, naminaw. Sa wala pa siya mulihok or mubuhat, na malandong, o sa wala pa siya musunod, misalig. Naminaw, na malandong, o nisalig. Kini katulo kapag tulunan mga igsuon, nindot ni siya ato ang pamalandungan hangtod karon, ilabi na sa atong pagpanaw diri sa kalibutan. Kay kining imahe sa Birhen sa Antipolo, mao kanay patron sa mga seafarers. Pero kung atong una-unahon, dili lamang ang mga literal nga mga seafarers ang gigiyahan ni Maria. Kay sa laktod nga pagkasulti, kitang tanan ni ining kalibutana mga seafarers, mga travelers. Mga seafarers nining kalibutana unya nangayo sa giya, nangayo sa proteksyon ni Birheng Maria. Mao nga nindot pamalandungan sa atong pagpanaw, sa atong pagpanaw ni ining kalibutana hangtod karon. Nagpabilin pabakaha sa atong mga kasing-kasing, sa ato ang tagsa-tagsa ka mga hunahuna ang hiyas nga gibilin ni Maria kanato. Nagpabilin pa ba hangtod karon kining pagpaminaw, pagpamalandong o pagsalig. Kay kung kita isip mga deboto sa maong imahe, isip mga deboto sa Birhen sa Regla, isip mga deboto sa Birhen sa Antipolo, mura ba o ang iyahang debosyon nagpabilin na lamang diha sa pulong, wala sa iyahang mga buhat. Our deep devotion to the Blessed Virgin Mary remain only in words, not in our actions. We doesn't anymore listen. We doesn't anymore trust. Wala na kita na malandong, na minaw o nisalig sa ato ang pagtuo. Kung atong mahinumduman mga igsuon ang kaagi ni Maria, ang pagduaw sa anghel ngadto kang Maria, kung atong hinumduman, naghatag kini og lawom nga pagtuo kanato, tungod kay iya man kitang gitagaan og mga nindot nga hiyas. Iya man kitang gibilinan og mga nindot nga mga pamatasan. Iya man kitang gitugyanan og mga nindot nga mga karakter. Kung unsaon nato pagpaminaw, kung unsaon nato pagsalig, kung unsaon nato pagtuo or pag-focus. Karong panahon na mga igsuon, kining tulo ka hiyas nga gihatag ni Maria or gibili ni Maria, tila ba nawala, napukan, wala na kita nakasentro sa atong pagtuo,
o wala na kita nakasentro sa Ginoo. Tungod kay ang atuang debosyon, ang atuang mga pulong, ang atuang mga lawom nga pagtuo, usahay mapukan, usahay ma-shaken sa mga material or sa mga pagsulay dinhi sa kalibutan. Nga karong adlawa mobalhin ang maong image ngadto sa iyahang sunod nga pag-atuan, hinaot paunta nga ang iyang hiyas nga gibilin nganhi kanato, ang iyahang mga debosyon nga gibilin nganhi kanato magpabilin dili unta mobalhin aron sa ingon ni ana sa matag panaw nato diring sa kalibutan magmalig-on, magmakanunayon, magmalaumon o magmapausanon sama sa gibuhat sa maong berhen. Aron sa ingon ni ana, saon sa magmatang sa mga tentasyon, saon sa magmatang sa mga problema, saon sa magmatang sa mga concern sa kalibutan, dili unta ma-shaken, dili unta mapukan, dili unta mawagtang ang ato ang pagsalig sa Dios kanunay sama sa gibuhat ni Birheng Maria. Sa iyahang pagpaminaw, hinaot nga kita unta naminaw ngadto sa uban. Sa iyang pagpamalandong sa mensahe sa anghel, hinaot unta nga kita mamalandong ug unsay gisulti sa uban. Sa iyang pagsalig sa mensahe sa maong anghel, hinaot unta nga kita musalig, atong isalig ang mga kakulian ngadto sa Dios Amahan. Mo-focus kita, nakasentro unta ang atuang mga hiyas, ang atuang mga pagsalig aron sa ingon ni ana ug unsa may mga matang nga moabot sa atong kinabuhi, mamahimo kitang sama ni Maria nga lig-on ug lawom ang pagsalig sa Dios. Ingon ana unta ta mga igsuon. Kining tulo ka hiyas nga gibili ni Maria kanato mga igsuon, mao kini ang angay nato nga pamalandungan samtang nagpadayon kita. Kay si Maria wala man siya mibiya kanato, kita ang mibiya kaniya. Ang iyahang pagduaw diri sa atuang parokya sa National Shrine sa Birhen sa Regla naghatag kanato og lig-on nga pagpahinumdum nga sa kanunay sa atong pagpanaw diri sa kalibutan, sa atong pagpadayon diri sa kalibutan, dili unta kita mubiya magmalig-on unta sa kanunay ang atong pagtuo nganha sa atong Ginoo. Magpadayon unta sa kanunay ang atong pagpaminaw ngadto sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Magpadayon unta sa kanunay ang atong lig-on nga pagsalig aron sa ingon ni ana ang atoang sentro mao si Kristo nga gihatag kang Maria para kanato. Og unsa magmatang sa mga panghitabo or kakulian diri sa atong pagpanaw sa kalibutan, sa kanunay si Kristo uban ang pagpanalipod sa Birhen sa Antipolo, sa kanunay mas lawom ug lig-on ang atuang pagtuo diha sa Birhen sa Antipolo. Pagpaminaw, pagpamalandong o pagsalig. Kining tulo ka mga hiyas hinaot nga kada adlaw kanunay maghatag kanato og kalig-on. Hinaot paunta.
Gipili sa Dios ang Birheng Maria nga mahimong inahan sa iyang bugtong anak. Sa ingon ang mahal nga Birheng nahimong taytayan sa grasya sa kaluwasan. Busa mangayo kita sa Dios sa atong mga panginahanglan sa pag-ingon. Sa pangama ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nagdumalas sa atong simbahan, makaangkon unta sa birtud sa pagka mapamalandungon sa pulong sa Dios, aron mahibalo sila sa pagbasa sa mga timaan sa panahon, makasabot niini ug magdasig sa tanang dinunyagan sa pagsalmot sa hiniusang panaw, aron masinati sa tanan ang paghari sa Dios dinhi kanato, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, lokal ug nasyonal, madasig sa panig-ingnan ni Maria ug maningkamot sa pag-alagad uban ang kaligdong ug kamatinud-anon aron mahimo silang kasaligan nga mga piniyalan sa gahom sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Makaamgo unta kitang tanan sa atong tahas sa pag-amping sa inahang kinaiyahan, nga gipiyel kanato sa Dios, nga magbubuhat og likayan nato ang pagdaot ug paghugaw-hugaw sa katubigan, kahanginan ug kayutaan. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santa Maria, Ginoo pamatia. Makabot baton unta og kalinaw ang matag pamilya ug mabugkos sila sa paghigugmaay ug pag-ampo diha sa banay. Mahimo unta ang banay nga lugar sa pag-umol sa maayong kinaiya ug pagtahod sa dignidad sa matag usa. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santa Maria, Ginoo pamatia. Anaa unta sa maayong kahimtang ang atong mga kaigsuunan nga nagtrabaho sa ubang mga nasod, tahuron ang ilang dignidad ug hatagag makihagtawhanong pagtratar ug hustong suhol. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santa Maria, Ginoo pamatia. Makaangkon unta sa kaayuhan sa balatian ang atong mga kaigsuunan, mga masakiton, ug mahibalik sila sa ilang piskay nga panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santa Maria, Ginoo pamatia. Nga ang mga sulugon sa Dios, Venerable Teofilo Camumut, Obispo ug Joel Chevalier, Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio makasulod na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Santa Maria, Ginoo pamatia kami. Amahan, gikahimuot mo gayud ang pagpili sa mahal nga Birheng Maria, nga mahimong inahan sa imong bugtong anak, uban sa iyang inahanong pangama. Dawata ang among mga pag-ampo ug hatagi kami sa mga grasya nga angay gayud kanamo pinaagi sa iyang anak, si Jesucristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, magampo kamo ranong ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa inyong sakripisyon sa inyong mga kamangka. Alang sa pagkayag at mayak sa yamanan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok ang santos na simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak makatabang unta kanamo, ang natawo gikan sa berhen nga wala makapubos, kinunuan nakasanto sa tibuok nga katungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga mga makapahimuot kanimo ang maong mga gasa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mausap kami. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw at usapin mo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayud nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpamalandong. Sa kahingpit sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunay Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat na nga ambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa mapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manuluwas sa kalimutan na nagtubos ka na. Ihagis sa imong krus sa pagkasalamat. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo na nangahatag kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha kami nga makalawat sa lawas dugo ni Kristo nagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong awito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanausap kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa panaginig sunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, gilapaamay ng kalawat ng naman. Apan ipamulong mo lamang kung mamaayo ako. Maging espiritual, hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nakalawat sa langit ng mga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy,
kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Iampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Magampo kita. Makakagahom og way kinutubang Dios nga uban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas ug kalag sa mahimayaong Berheng Maria nga nahimong taguangkan sa imong anak. Himuha kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan, nga uban sa iyang mapadayunong pangama, malingkawas kami sa kasamtangang kadautan ug sa way pagkapalong nga kalayo sa impyerno. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Dios nung panabang magpabilin unta dinhi kanato sa kahangturan. Og sa atong mga igsuon nga wala karon dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. O panalanginan kamo sa Dios nga makakagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.